Upat ka mga foreign national lakip sa bagong natalang kaso sa COVID-19 sa Naggawas sa Lapu-Lapu gipatrace karon sa kataga hotel human gikatawong Naggawas-Gawas kini. Siluan Mirundina adunay live report. May Yes, Bob, gikatahong nakabuk sa tulo ka managlahing hotel sa Maribago ang naasoy mga foreign nationals kinsa pulos nakapresentar og negative result sa ilahang RT-PCR test sa ilang pag-abot. Gipasubay na karon sa taga-crisis management team ang upat ka mga Langyaw kansang resulta sa ikaduhang RT-PCR test nagpositibo. Duha kanila mga senior citizens samtang ang duha na nag-edad og 57 anyos ug 37 anyos. Apan inay mag-isolate sulod sa ilang hotel room samtang nagpaabot sa resulta gikatahong nakagawas-gawas na kini. Among giitahas lang nila kung taka to ninyo yung guest kay magbilin magilag number. So kontakan niyo pabaulian ninyo i-isolate. Gitahasan na karon sa crisis management team ang mga contact tracers pagsubay sa mga tao nga nahimong close contact sa naasoy mga Langyaw. Kay kagabi ilang migawas ang resulta sa RT-PCR test, gisubay na usab karon sa crisis management team ang nationality sa naasoy mga Langyaw ug kun unsa ang ilang katuyuan dinhi sa nasod. Amo na itong gitrace paron ma'am nga unsa ngano naa sa dali apor ba na sila kay di man pabanta mo alaw og turista gud. So unsa ilang nganang rason nga naa sa Pilipinas, particular na sa Lapu-Lapu. Gahapon, natala ang labing daghang bagong kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Lapu-Lapu ning pagsulod sa tuig 2021 nga moabot sa 96. Subli na usab nga napuno kagahapon ang 130 ka mga bed sa Lapu-Lapu City College nga mo'y gihimong isolation facility sa dakbayan alang sa mga asymptomatic patients. Hinuon may 225 beds pa nga available sa Hoops Dome nga mo'y gihimong temporary holding facility sa mga bagong matalang kaso sa COVID-19. Ug may nabakante usab nga 30 ka mga beds karong adlaw sa Lapu-Lapu City College. Gitataw hinuon ni Birami nga sagad sa mga bagong natalang kaso pulos mga asymptomatic. Bab, sa pagkakutlo ning balita, wala pa nato makuhai og habig ang DOH-7 sa posibleng tulubagon sa mga hotel o resort nga gihimo ra bang quarantine facility. Wala pa usab nato sila makuhai sa ilang habig, Bab. Daghang salamat, Luan Mirundina sa imong live report.